Ang Laylay ni Mila. Dol na ko sa ilang Pilipi. Inahak ba ya, uy? Di magyud unta ko mapakita dito. Makonsensya ko ni Mirna. Oh, unsa to? Ha? Baya! Langag sa ilong! Naplatan kog ligid! Ma! Giyahak na! Sa tanang higayon, nga mahimo kang maplatan, ligira ka nga nung karon pa man gyud taon, uy! Kang ngit-ngit ra ba ining dana? Unya wa pa'y mga baay. Kalagot yun, uy. Woo! Wa ko'y mahimo. Ilisan ko lang yun ang naplat galigid. Ang flashlight. Ah. Dara, manawag ko. Kuhaon ko ang reserba sa loyo. Ah. Ah. Dol-dol lang baya, yun ni sa bahay nila ni Pilipe. Makita na magani gikan din ang kahayag gikan sa ila. May daghan magsuga kay may haya man lagi. Ah. Oh. Dara reserba. Ah. Yay, kahugaw ko ini kalakihan na. Ay, magkaburitsing ko. Nga makita ni Mirna. Di ko makagakos kay hugaw ko kamot. Igayon na unta nila kung makagakos niya kay ining pasubo na ko ba. Ay, karong timing ni mong ligira ka. Ngit-ngit ka din eh. Lisod kayo. Lisod ka mag-ilis og ligid. Nga way makaiwag. Oh, ay, salamat. May nagpaingon din eh. Babae man na. Ah, bahala na. Malihog ko niya. Nga, maiwagan ko sa matang mag-ilis sa ligid. Ah, naglakaw man din siya din eh. Nasiyarang usa. Unya wa pa'y iwag na gina. Maling gani kay buwan ron. Maklaro-klaro ang daan. Murag paingon man siya dito sa ilang Pilipi. Amo bilar sa tingali ni. Dul-dul na siya nako. Ah, baya, kakalma rang naglakaw, ah. Mura magwa. Wa gani mauyog ang kamot. Mura mag naglutaw og hangin. Oh, uy, lutaw? Naglutaw sa hangin. Ah, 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 naglutaw gyud tinon. Ah, ah, ang iyang gisulob. Ah, mao man, ah, mao man ing, dito sa mansyon. Ah, mao ni bayhana gyud dito. Taas og buhok. Og naglubos puti ang nga sinina. Ah, og gitabon ang naong sa iyang buhok. Ah, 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 hala, may paingon na siya sa malako. Ah, ah, munagan ko. Ah, munagan ko paingon nilang Pilipi. Ah, tabang! Tabangin ko ninyo! Tabang! Ah! Ah! Kakusog, kakusog na sa akong dagan. Pero ganun mo nagdol naman, dool na kayo pamation ng iyang bako. Mura magdaa sa kong luyo. Ah! Tabang! Tabang daan mo mga silingan! Nadugay man og balik si Mihoy. Naghinay-hinay sa tingali og lakaw ang kanahan. Dili ra ba gyud ko ganahan mo tambong ining mga haya. Napugos lang hinuon ko og sabat kanina sa pangadji. May gani, kay nahuman na. Mao pagi pagkahuman. Snacks, senyora. Ah, no, salamat. Dili ko. Oo, sa may imong ganahan, senyora. May juice man sab mi. No, ayaw na. Busog pa ko. Sige. Oh. Si kinsa ka to? Nakabati ka ba? Oo, oo, senyora. Iwagin niyo yung tabangin ninyo. May nangayo panabang. Lo, tunawan ninyo. Ano man? Di ba sinuyusting mo na? Usting god. Lo, usog maging dagan paingon din eh. Ah, tabang! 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 Nay, sino itapos mo, Nay? Oo, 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 oo. Nay, unsa na ka, Nay? Gano'n nagpaninggit kag panabang? Ngano, ngano ka, Teng? Ah, ah, ay, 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 ay. Ngano ka? Ah. O sino tabo? Oh, nganong nagdagan ka paingon din eh. Hain na ang sakyanan? Ako, ako gibiyahan sa kahadlok. Unsa? Stupido! May kanaog ka sa imong sakyanan kay midagan ka, kay nahadlok ka. O di ba? Stupido! Estupido kang dako. Ha, oo, oh, senyora, oy. Ha, na, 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 naplatan ko na sunhan. Ug mao tong mikalaog ko kay ako untang ilisan. Na kay lisod man iilis nga ako rang usa. Way makaiwag na ko. Mao mga na, nangayo kong tabang sa babae kami agi. Ay naunsa bang pagkaunsa nga ang babae naglutaw masangin nga naglakaw. Unsa? Lala, binuang man binuang ranay mo ni. Wa pagi ko sukad makasuway nga giabat ko dinhi noy. Dining dapita. Balabal ba ko dinhi. Bitaw, bitaw, bitaw. Usay, usay, bisag gabi na mamasin man nga magkapamasahero god. Oo, niya, niya. O sa may buot ni may pasabot. Nga namakya ko, hangaw na ko, nga budagan ko, mapandol pa lang ko. Animal, gibiyahan mo lang ang sakyanan. Unsaon ta man sa pagpauli karon ha? Nasayod ka gyud nga dili ko mobaklay. Ilabi pa karon nga ngit-ngit ang palibot. Kinahanglan kuhaon nimo ang sakyanan, Usting, ha? Balik ka dito. Ah, usa. Ay, ayaw, ayaw, ayaw niyo ra. Mura biya kong gigukod og kwiti sa kusog, kusog kina kong dagan tungod sa kakulba niyo ra. Di, di ka maluoy na ko. Obviously, dili. Senyora! Busa na ka nagbalik. Balik ka ang sakyanan. Karon gyud dayon kay gusto na ko mopauli, Usting. Unsa? Pero, senyora! Dali, Noy. Ubanan ta ka. Ah, to ang sakyanan dong ay. Uy, uy, uy. Di ka matong dapita katong namatyan ni Dolores. Katong gipato ni ba niya parok ang uhos na kong bato. Mao di iyang gikamatyan eh. Nya, di gyud to ni. Lo, kadugay na to. Karon pa to nagkundinar. Sa bahoy! Tigisgot, ana. Pero hisgot ang tinuod ni ba? Kung nagkundinar maganis Doris nga namatay log kalit sa aksidente, samot na kay mong asawa bay Bilipi nga gilugos nga gipatay pa gyud. Kung ako si Mila no, di na ko pakatulgon ang tao nga sad-an ako eh. Ako gyud sila ngamukon. Unsa? Ah, te, tingali ganahan ka mga piuna, senyora, samtang magpaabot nga may lisan na og ligid ang sakyanan ni Usting. Ah, dili ko. Salamat na lang. May kaugalingon kong brand sa akong kape, Mirna. Nasayod ka gyud ni Ana. Dili ko mga pe og baratuhon. Um, aw, oo, oo. Nalimot ko, senyora. Pasaylo ah. Well, anyway, kanusa ba tuod ilubong si Mila? Ah, sa sunod adlaw na, senyora. May gipaabot pa ba? Ngano paaboton pa man ninyo anang adlaw? Ah? Gusto pa sabming musudong sa lawas akong anak, senyora. Dili na unya namo siya makita bisan kanus ahuman siya ikalubong. Hinoon. Hmm. Ano bang gibutangan man ninyo og mga piso ang ibabaw sa lungo ni Mila? Aron kahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong anak, senyora. Sa iya unyang lubong, iuban namo ka ng mga piso. Aron sa ingon, magsaba-saba kini ug unya hamukon ang nakasa sa akong anak. Hangtod nga mutug-an kini sa tinuod, kay dili siya papahuwayon sa kasaba sa mga piso. Unsa? Binuang. Mirna, dili ka na tinuod. Binuang ka na. Kinsa ba'y nagpasiugda ni ano maong tinuoan? Hmm? Ang mga inchik, senyora, may daghan silang tinuhuan nga nasunod na to hangtod ning higayuna. Pwes, dili ka na tinuod. Mag-usik-usik lang kamo og butang ni ana mga piso sa iyang lubong. Ay, kamong mga pobre, daghan gid kaayo kamo og mga tinuan nga bukto. Mao gid kanay makapasamot ninyo og kaut-ut. Ah, senyora, asa ka paingon? Concern lang ko nimo, Myrna. Dugay ta ka nga katabang. Og nasuod ko na usab ang imong anak. Busa, buhaton ko kini aron pagputol ni anang inyong mga tinuhuan nga buktot. Ay, Ginoo ko. Usaon mo ka ng piso, senyora? Nganong gipangkuha mo ka na diha ibabaw sa lungon sa akong anak? Ibalik ka na, senyora. Ibalik ka na. Angay ni ani mga piso. Senyora, ibalik ka na. Maluoy ka. Imong gikumot ang liog sa piso. Gusto mong mutigik ang nakasa sa imong anak, dili ba? Ha? Well, humana. Mitigik na ang piso. Gihatagan ko lang og katapusan ang iyang agony. Kay kung iuban pa ninyo sila sa lubong sa imong anak, mas mutaas ang agony sa piso. So, I made it short. Wa kay katungod nga mobuhat sa ingon. Dili ka na mahimong mudiktar ka nako sa angayan akong buhaton tungod kay wa na ko ubos sa imong bubong. Dili na ko usa sa imong mga sulugon. Ipaubos ang imong tingog, Mirna. Ayaw kog sakahin ni anak kay ulipon ta lang ka. Kani adto. Pero dili na karon, senyora. Oh, Oh, unsahi? dawata pagbalik ka ng sobre nga imong gitunol ka nako. Diha na na nimo. Wa na kami magkinahanglan ni ana. Oh. Nawa ka lang sa akong poder. Mura ka nagsikinsa. Nakita ba ninyo ang gibuhat niining babayhana? Iyang gibalik ka nako ang limos nga akong gihatag kanila isip tabang. Unsa inyo ikasulti ni ana? Ha? Dili ba? Ipokrita? Senyora, Kaniadto, kung makaopoy-opoy ka, mura kang iro. Kuwang na lang mutilap ka sa akong lapalapa. Apan karon, taas ka na kaayo og garbo. Murag nalimot ka na, kundi gikan ang inyong gikaon kaniadto. Pasaylo ako, senyora. Hangtod sa akong lubnganan, hinumduman ko ang tanan mong nabuhat diri namo sa akong anak. Apan ang diktaran, ug manduan ko nimo, sa angayan kong buhaton sa haya sa akong pinanggang anak, dili mo ka na mahimo. Tungod kay ako ang inahan. Ako ang magbuot. Ug ni akas among yuta magtunob. Busa gamayng respeto lang, senyora. Magkahimo ka na sa pagbiya, Senyora Ninfa. Ha! Ipokrita! Ingrata! Pasaylo ako, anak. Bisan sa kamanghis sa senyora. Wa ko ikaw ka panalipdi. Pasaylo ako. Ugma, butangan ako pag-usab ang ibabaw sa imong lubong ug mga piso. Mas dungagan ko pa. Dili kami muhunong hangtod nga makabot na mo ang hustisya alang kanimo, Mila. Ingratang dako. Way igabaws. Gipakauwawan ko nimo, Nelva. Og magbayad ka sa imong gibuhat diri nako. Animal. Nakabaklay na hinuon ko og uha sa oras. Ay, sakit na ba kining tuhod ko? Hain na ba to sila si Usting? Hain sila mahimutang. Matod niya, kay dili ra kaayo layo gikan sa gihayaan ng sakyanan. Pero, wa ko pa man sila makita lagi. Unsa ka to? Bako. May nagbako diha sa kasagbutan.